Mga igsoon, mga ginikanan, mga bisita sa pagtuong Islam, kung atong tanawon ang kasaysayan sa Islam, adunay usa ka tawo nga matag tuig natong gihinumduman. Ug kini mao si Propeta Ibrahim alayhi salam. Daghan na kitag nadungog nga mga khutba mahitungod sa iyang tauhid, ang kahiusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala, sa iyang hingpit nga pagsunod kang Allah subhanahu wa ta'ala, sa iyang pasensya o sabar, ug sa iyang pinakadakong pagsakripisyo. Apan karong adlaw, lahi ang atong langtawon kaniya. Dili lamang siya propeta sa tauhid, kundili usa-usab siya ka propeta sa disiplina. Mga igsoon, kung madungog nato ang pulong disiplina, kasagaran natong mahinumduman o mahuna-hunaan kay ang pagpugong, kasuguan, kasakit sa kaugalingon. Apan ang tinuod nga disiplina di ay matud pa sa usa ka maalamon. Ang disiplina mao ang pagpili sa labing dako nga tumong kaysa karon nga kalipay. Busa ang disiplina dili lang pagdumili, kundili pagpili sa mas labaw bisan lisod. O kung ato kining tanawon sa kinabuhi ni Propeta Ibrahim alayhi salam, atong makita ang pinaka-perpektong ehemplo sa pagka-disiplina. Mga igsoon, kung gisugo siya ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pagbiya sa iyang yuta, misunod siya sa walay pagreklamo. Gisugo siya sa pagtukod sa kaba, luyo sa kainit nga dapit, gituman niya. O gisugo siya sa pinakalisod nga pagsulay, ang paghalad sa iyang anak nga si Ismail alayhi salam. Mituman siya hangtod sa kinatumyan nga pagsunod. Allahu Akbar. Dili sayon, dili lalim, apan kini usa kadakong disiplina nga puno sa pagtuo. Mao nga giingon ni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Ibrahima kana ummatan kanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal musyrikin. Sapagkat tinuod si Ibrahim usa ka ummah, matinumanon kang Allah, husto ang iyang pagtuo, ug dili siya kauban sa mga musyrikin, mga nagasimba og mga Diyos-Diyusan. Tanawa mga igsoon, dili lang siya tao sa pag-ampo, kundili tao nga walay kondisyon ang iyang pagsunod. Ug tungod sa dakong pagbasakop ug disiplina ni Ibrahim alayhi salam, gitudlo kanato ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga manasik o mga paagi sa Hajj. Apan tanawa ang kahimtang sa Hajj, minilyon ka mga tao, gisagubang ang kainit, kakapoy, ug usahay kulang pa sa tulog. Apan bisan paniini, gisugo ka ni Allah subhanahu wa ta'ala nga magpabiling disiplinado. Walay pagighilawas, walay daotang pulong, walay panaglalis. Ug matud pa ni Allah subhanahu wa ta'ala diha sa halangdong Quran, al-hajju ashhurum ma'lumat faman farada fihinna al-hajja wala rafata wala fusuka wala jidala fil hajj. Ang hajj ginatakda sa nailhang bulan. Busa kinsa man ang maghimo sa Hajj, ayaw og pakiglalis, ayaw pagpakasala, ug ayaw pakighilawas sa Hajj. Busa bisan pa sa kadaghanan sa bagang duot sa katawhan, kinahanglan kontrolado nato ang atong kaugalingon. Mga igsoon, hinumdumi kini, walay kalambusan kung walay disiplina, walay kahimtang nga taas sa espiritualidad kung walay pagpugong sa naps sa atong kaugalingon. Ug pangutanon nato ang atong kaugalingon, aduna ba'y relihiyon nga mas disiplinado pa kaysa Islam?
Ang pag-ampo adunay oras nga gitakda. Ang pagpuasa adunay panahon nga gisugo. Ang Hajj adunay lugar ug adlaw nga gitakda. Bisan pa ang paagi sa paglingkod, paglakaw, pagkaon, pagsulti nga adunay adab, eksaktong batasan. Tanan adunay disiplina sa Islam na kini nato makita. Ug si Allah subhanahu wa ta'ala miingon, ma faratna fil kitabi min syai. Wala kami bisan unsa nga gipasagdan diha sa kitab. Subhanallah. Bisan ang gagmay nga mga detalye giya sa Islam ug adunay disiplina. Mga igsoon, ang Islam dili lang relihiyon sa pagbati, dili lang relihiyon sa emosyon, kundi relihiyon sa disiplina. Kung gusto ka og kalampusan dinhi sa dunya ug sa akhirah, bugni ang imong nafs, ang imong kaugalingon. Unaha si Allah subhanahu wa ta'ala kay sakaron nga kalipay. Pilia ang janna bisan lisod ang dalan. Mao nga niingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu. Kinsa man ang mubiya sa usa ka butang tungod ug alang kang Allah subhanahu wa ta'ala, ilisan siya ni Allah ug mas maayo pa ni ana. Mga igsoon, ang disiplina sa Islam dili para ipugos kanato, kundi para magprotektar kanato gikan sa kalaglagan. Busa sugdi sa gamay nga butang sama sa pagfajar bisan katulgon ka pa. Paglikay sa haram bisan madanihon, pagsunod sa oras bisan busy ka pa, pagpugong sa dila bisan naa ka sa kasuko. Mga igsoon, hinumdumi, ang kalipay dili makita sa pagbuhat kung unsay gusto sa imong kaugalingon, kundi sa pagbuhat kung unsay gusto ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hinaot pa unta. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah asyrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Mga igsoon, mga ginikanan, mga bisita sa pagtuong Islam, daghang tao karon gustong mahimong malampuson. Apan gamay ra ang anda magpadisiplina sa iyang kaugalingon. Kay ang tinuod nga kalampusan dili magsugod sa kwarta o dungog. Magsugod kini sa pagkontrol sa kaugalingon. Disiplina sa dila, disiplina sa lihok, disiplina sa emosyon, disiplina sa tinguha. Ang tinuod nga malampuson mao kadtong kamao moingon og dili sa haram og oo alang kang Allah subhanahu wa ta'ala. Mao kana ang giya nga gitudlo sa Islam, pinaagi sa pagtuman kang Allah subhanahu wa ta'ala ug sa iyang ulahing propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ug si Allah subhanahu wa ta'ala miingon, wa atiullaha wa rasulahu. Tumana si Allah ug ang mensahero sallallahu alaihi wasallam. Mga igsoon sa pagtuong Islam, usa sa labing nindot nga ehemplo ug pagtuman kang Allah subhanahu wa ta'ala bisan sa kalisod ug pagsulay, makita usab nato sa kinabuhi ni Propeta Yusuf alaihi salam. Usa siya kabatan-ong gwapo ug gatubang sa usa sa pinakagrabing pagsulay. Gitintal siya sa asawa sa hari, ang pultahan sarado, ang tentasyon kumpleto, ug ang kahigayunan anaa sa iyang atubangan. Apan unsay giingon ni Propeta Yusuf alaihi salam, ma'adullah, ako nangayo og pagpanalipod kang Allah. Subhanallah.
Wala siya ni sunod sa iyang desire. Wala siya nagpaulipon sa iyang gibati. Wala siya ni surrender sa tentasyon. Naa siya'y disiplina. Disiplina sa iyang kasing-kasing, disiplina sa iyang mata, o disiplina sa iyang kaugalingon. Mga igsoon, karon mas lisod na ang panahon. Tungod kay ang haram, dili na kinahanglan pangitaon. Ang haram mismo ang muduol kanato. Ana na mismo sa atong mga kamot. Nasa atong cellphone, nasa social media, nasa Instagram, TikTok, Facebook, ug uban pa. Adlaw-adlaw gisulayan ang atong iman, ang atong pagtuo. Aban ang mensahe nga gitudlo ni Propeta Yusuf alayhi salam alang kanato, klaro, mas klaro kaayo. Kung anaa ka sa tentasyon, ingna, astagfirullah. Kung makakita kag haram, ingna, a'udhu billah. Ug ingna ang imong kaugalingon para kang Allah subhanahu wa ta'ala, biyaan ako kining haram. Mga igsoon, paminawa ang saad ni Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu may yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Si bisan kinsa nga adunay takwa ug mapailubon sa pagkatinuod si Allah, dili mag-usik sa paghatag og ganti sa mga nagabuhat ug maayo. Mga igsoon, kung biyaan nimo ang haram tungod og alang kang Allah subhanahu wa ta'ala, dili gyud ka mapildi. Kung isakripisyo nimo ang imong gusto alang kang Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw kahadlok nga basin adunay mawala kanimo. Kay walay bisan unsang butang nga gibiyaan para kang Allah nga dili pulihan ni Allah subhanahu wa ta'ala, ug mas labaw pa sa nawala kanimo. Ug sa dihang gibiyaan ni Yusuf alayhi salam ang haram alang kang Allah subhanahu wa ta'ala, si Allah subhanahu wa ta'ala mipataas kaniya. Gihatagan siya og kadungganan, gihatagan siya og gahom, o gipahimutang siya sa yuta nga adunay kadungganan. Mga igsoon, kung biyaan nato ang haram alang kang Allah subhanahu wa ta'ala, makita nato ang baraka. Unsa ang baraka sa Islam? Nagpasabot kini og panalangin gikan kang Allah subhanahu wa ta'ala, usa ka kaayuhan nga adunay dugang nga grasya, kalinaw, ug kaayuhan nga dili masukod sa kadaghanan o material nga sukod lamang. Mao nga, kung biyaan nato ang haram alang kang Allah subhanahu wa ta'ala, makita nato ang baraka. Baraka sa atong din, baraka sa atong pamilya, baraka sa atong anak, baraka sa panahon, ug baraka sa atong panginabuhian, ug baraka sa atong panglawas ug kalinaw. Apan mga igsoon, nganong usahay lisod man nato mabati o makabot kining baraka. Tungod kay usahay mas gisunod nato ang atong kaugalingong gusto, o gusto nato nga anaa kini dayon. Mas gipili nato ang kalipay karon kaysa mas dakong kaayuhan sa umaabot. Mga igsoon, ang problema sa kadaghanan nato karon dili ang kakulangon sa kahibalo, kundili kakulangon sa disiplina. Kaya ang tinuod nga disiplina mao kini, ang abilidad sa pag-ingon og dili bisan sa sulod sa imong kasing-kasing gusto na kaayo nimo. Ang abilidad nga muundang bisan nalingaw na ka, ug ang imong abilidad magpadayon bisan kapoy ug lisod na kaayo. Mga igsoon, ang kalambusan dili lamang alang sa mga perpekto, kundi para sa mga tao nga adunay baruganan, matinumanon ug labaw sa tanan, disiplinado. Ug walahi mga igsoon, kung adunay disiplina ang usa ka Muslim sa iyang relasyon kang Allah subhanahu wa ta'ala, makita gyud niya ang kalampusan dinhi sa dunya o sa akhirah. Mga igsoon, ug karon aniya nakita sa adlaw nga Eid, adlaw sa kalipay, adlaw sa pagkaon ug pag-inom, adlaw sa panaghiusa, ug adlaw sa pagpasalamat kang Allah subhanahu wa ta'ala.
Busa dadoon nato ang kalipay ngadto sa atong mga pamilya, hatagig panahon ang inyong mga asawa, ang inyong bana, ang inyong mga anak, ang inyong mga ginikanan. Kay apil usab sa disiplina ang pagdumala o pagmanage sa panahon. Naay panahon para sa trabaho. Naay panahon para sa kaugalingon. Naay panahon sa komunidad. Apan ang labing importante, naay panahon alang sa atong pamilya. Mga igsoon, duha lamang ka Eid ang gihatag ni Allah subhanahu wa ta'ala sa matag tuig. Dili sama sa uban na daghang selebrasyon. Busa himuha kining Eid nga espesyal para sa inyong mga anak aron ilang mahinumduman nga ang Islam dili lamang relihiyon sa obligasyon, kundi relihiyon usab sa kalipay, gugma ug rahma. Mga igsoon, hinaot nga hatagan pa kita ni Allah subhanahu wa ta'ala og disiplina sa tanan natong gisulti, sa tanan natong gihimo ug sa tanan natong gipanghuna-huna. Amin ya rabbil alamin.